May gabi na tong tanan sa masigihapon. Ani nasab kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. Ug sama sa gihapon ako manghinaot nga sa kanunay kitang tanan nga mamati sa tanan nga makabati ani karon ako manghinaot nga anaa mo sa maing kahimtang uban sa inyong panimalay, pamilya, tibok pamilya nga naa mo sa kalinaw kalipay sa kinabuhi sa maing kahimtang. O kanunay nagtinguha pagkabuot sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Asa nato na makaplagan pinaagi lang sa pagbasa sa kasulatan o pagpamati kung dunay magbasa sama nako nga magabasa. Kay kining kasulatan alang ni sa tanang tao. Katong mudawat wala gipili na siya. Pero sayod ta nga ang kasulatan mismo nagasulti man nga dili ang tanan mudawat sa maayong balita. Kung nasayod man ta nga ang kasulatan dili gid siya masayo. Ug mo na nga masinati nato na nga kanang dili mo dawat mo na mahibalo na ta ana. O kita nga nasayod sa kamatuoran, kinahanglan magpabilin kita nga lig-on pagbarog sa nasulat. Kay kining kasulatan dili na gini siya mausab, dili ni masaysay, o walay makasaysay og ang Dios mismo nagasulti. Nga siya maghatag og igong gahom aron pagsaysay sa tanang maluluyon niyang mga buhat. Wala siya maghatag di bisan kinsa. Mao na nga ang kasulatan diretso gini direkta ni nga magatudlo nato nya kita magapamati ang atong gikinahanglan ang pagtuo. Muna kung mutuo ta makabuhat ta sa kabubuton sa Dios. Sama sa gyapon akong giingon nga dili ni mapasabot o masaysay ni bisan kinsang tao. Kay kita namati sama ng inigbasa, kita tanan namati, kita ang gitudluan. Kita nakabati, gitudluan tag unsaon pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Mao na nga nganong magigarantiya sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat. Mao nagigarantiya gina sa Dios. Unya dili gini siya mapakyas. Dili gyud masayop ang kasulatan. Mao na nga nagasulti ang kasulatan nga mobarog gid ang tao ani nga malig-on. Lig-on nga pagbarog sumala aning nasulat nga gitudlo sa mga sinugo sa Dios sa mga apostolis. Kay sila man ang gisugo pagpanglakaw aron magsangyaw sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mao ni siya na si Kristo nagtukod og iglesia. Ang buot pasabot sa iglesia katawhan na siya. Asa niya gitukod sa bato? Ningon siya, sultihan ko ikaw nga ikaw si Pedro ug ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Sa kasulatan walay laing bato gawas ni Kristo. Mao na nga ang Dios ang nagsulti na sa sulod ni Kristo motong niingon ang pulong nga ibabaw nining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ang Dios nagsulti adto. Unya si Kristo mao to ang bato nga giskutan. Walay laing bato timan-an nato na siya. Walay laing bato nga giskutan sa kasulatan. Si Kristo ra ang bato nga giskutan sa kasulatan. Mao siya ang bato nga patukuranan nga gisalikway sa mga magtutukod apan nga matud-an diay nga mao labing bililong bato. Mao na timan-an nato kun dunay moingon nga naapay laing bato dinha kana dili na siya mao. Mao na nagtukod siya iglesia. Tungod kay wala pa man siya magsukod pagpaglakaw adto. Mula to iyang mga tinunan sa panahon sa iyang pagministeryo. Doon na siya magipanghisgutan sa kalainan, sa kasabutan, sa una o sa panahon sa iyang pagministeryo. Nga iyang gitudlo nga to sa iyang mga tinunan nga mao ang mga apostolis, gitawag og mga apostolis. Ug mo tong panahon nga sa ilang pag-uban,
Ang gisgutan ato mga pagtuman sa balaod sa panahon sa buhi pa si Kristo, nga wala ko moanhi aron pagbungkag sa balaod kundi aron paghatag sa hustong kahulugan. Kay sila nga mga Hudiyo, wala nila mahusto ang pamaagi sa pagtuman sa balaod. Ug mo tong iyang gipasabot sa tanan dito nga ang balaod unsay himuon sa balaod ana. Moton ingon siya nga wala ko moanhi aron pagbungkag sa balaod kundi aron paghatag og hustong kahulugan. Ug moto siya nga timan ni samtang naa pa langit ug yuta walay saylohan bisan jutay sa balaod bisan isa ka jutay kudlit. Hangtod nga matuman ang tanan. Moto nagpadayon siya nga hangtod buhi pa siya hangtod sa paglansa sa cross, moto hangtod matuman ang tanan nga ang balaod magpabilin pa to mintras buhi pa siya. Mao ni mabasa sa kasulatan. Dili na ingon nga giusab o gituis kay mao ni tinuod. Ug mao tong katumanan sa tuyo sa Dios sa pagpadala siyang anak nga sa kalibutan, mao tong dito sa cross. Nagpakamatay siya sa cross. Aron ang iyang dugo mo'y muhugas sa tanang sala sa tanang tao. Ug mo na sa episode 11, nagipasabot diha nga dito sa ubos nga inumdumi nga kamong mga Hudiyo, kamong mga dili Hudiyo, mga matod pa sa mga Hudiyo magsasala kay sila gong mga Hudiyo ingon man nga tinuli sila nga sa ato pagituli og tao. Mo nang gisulti to na kinabuhi kamo ning kalibutan nga uli paglaob ug uli Dios kita. Apan karon nahiusa na kamo kang Kristo. Mo na si Kristo nahiusa. Pinagi siyang dugo, pinagi siyang kamatayon sa cross, gibungkag gihimo niyang way bili ang balaod sa mga Hudiyo lakip ang mga kasuguan o kalagdaan niini. Aron gikan sa duha ka katawhan mahimong usa. Mo nang iyang kamatayon mao to nagbungkag sa balaod. Ug mao tong gipasabot diha sa Galacia 3 nga human sa kasabutan sa Dios ug ni Abraham nilabay pa ang 430 ka tuig usa pa naghihatag ng balaod. Mao tong naulipon pa to sila sa Ehipto ug taas nga panahon. Mao tong gawas nila sa Ehipto dito paghihatag ang balaod dito sa bukid sa Sinai. 430 ka tuig nilabay human sa kasabutan sa Dios ug ni Abraham. Ug mo nagipasabot sa balaod nga nganong gidugang man ang balaod. Gidugang ang balaod unsay katuyoan aron pag-ila sa kalapasan. Ug magpabilin lang hangtod sa pag-abot sa gisaaran nga mao si Kristo. Mo na sa diha sa Roma mabasa na to nga si Kristo ang katapusan sa balaod. Mabasa na sa Roma 10:4. Si Kristo ang katapusan sa balaod. Ang iyang kamatayon sa krus mao to nagtapos sa balaod. Mo nagisangyaw ang maayong balita sa paghidayat mo na si Kristo nga ang iyang kamatayon mo nagisangyaw nga giluwas ta pinagi sa iyang dugo. Gipadala siya sa Dios aron magluwas sa tanang tao. Mo na ang maayong balita. Human sa pagdagan sa panahon, human sa pagkayam ni Kristo dito na nagwali ang mga apostol. Sugod anang Pentecostes diha. Hangtod nagpadayon ng ilang pagsangyaw sa maayong balita. Hangtod niabot nga si Apostol Pablo gitawag. Nga mahimo siyang usa sa mga nilain nga pagkatawag sa pagka-apostolis. Ulahin na siyang gitawag. Di sama atong napulog duha nga gipili gito gitawag to sila. Pero sa Apostol Pablo lahi ang iyang gipadayag to siya ni Kristo. Ug mo to niabot ang panahon hangtod sa nagwali si Apostol Pablo sa nakalaing-laing dapit. Ug dito naginganlan ang iglesia nga gitukod ni Kristo. Gisugdan og tawag dito sa Antioquia. Ug sa unang higayon gitawag og mga Kristohanon ang mga tinun-an dito sa Antioquia. Diha nagsugod. Tinaw kayo nga masabot. Na ang iglesia nga gitukod ni Kristo mao nagitawag og mga Kristohanon. Walay lain mabasa na dre, walay naguna o walay nagsunod. Ug hangtod din na dito sa gipadayag, isgutan nga Kristohanon, kamo mga Kristohanon,
mga alantuson sa mga Kristohanon, mo na nga ang tanan nga mudawat ani. Mudawat si mensahe sa maayong balita gitawag sa kasulatan og mga Kristohanon. Ug mao na ang ilang gitudlo, giwali ngadto sa mga tao. Hangtod karon mao gihapon ni kining ato ang gihuptan kining kasulatan. Mao ni nagpabilin nga mao gihapon ni ang ilang gitudlo. Mao pud kita kung mamati ta aning mensahe diri, mutuo po ta sama sa pagtuo atong mga tao sa Antioquia. Mahilakip ta ato kadtong mga Kristohanon sa unang panahon. Kay maura man ang pagtulunan nga ilang gidawat. Muna nganong nagsulti nga kitang mga Kristohanon diri nagisiskutan na. Kadto nang nakadawat sa Espiritu Santo. Mo na nagitawag og Kristohanon. Mo nagisaysay diri sa kasulatan, mo nagiwali sa mga apostol. Mo na nga kung ikaw sama kanimo, sama kanako nga nagabasa sa kasulatan unya, gisunod tanan ang mga pagtuo gidawat pinaagi sa pagtuo nga gitudlo sa mga apostoles. Malakip ta, masumpay ta adtong unang mga Kristohanon. Sumala sa kasulatan. Mo nagisulti nga mga Kristohanon daghan kay gikan sa unang Korinto naghiskot na itong mga Kristohanon. Nagsugod na sa buhat. Hangtod yun na dito sa gipadayag na mga Kristohanon. Muna ang kamatuoran nga ang tanan nga tinunan nga nidawat sa Ebanghelyo muna gitawag og mga Kristohanon. Muna ang mga iglesia nga gitukod ni Kristo. Gitudluan unsa ang itudlo mao ang Ebanghelyo. Og dito gisugdan og pagtawag og mga Kristohanon. Muna sama sa akong gingon, sama kanimo karon kung ikaw magpadayon ka, magtinguha ka pagtukian ni nga mag-ausisa ka sa kasulatan, masunod na nagiingon sa kasulatan nga bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Mao na mabulahan ka, mahimo kang sakop sa Kristohanon nga mensahe, kay kini mensahe mao ni ang mensahe sa Kristohanon. Kung dawaton nato ni kitang mga karong mga panahon na nga mamati og mubasa ani, mahimo gihapon tang Kristohanon. Hangtod na sa pag-abot nga gitagal nga panahon. Ug kini dili na ni siya mausab kay mao man na ang nakapatik sa kasulatan o nagprogram na ni siya, dili na ni siya mausab. Kita igo na lang tang mubasa ani og mamati unya tuhuan nato ni siya. Dawato nato ang tanang mensahe. Kini nasulat sa maayong balita. Mo na kung dawato nato na siya, masakop ta sa mga Kristohanon nga nagihisgutan sa kasulatan ug mauna usa na ka sa mga Kristohanon nga natago sa katawhan, walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Mo na ang pagtulunan ang Ebanghelyo, mo na siya ang gitawag og relihiyon, pagtulunan, gituhuan ug mo'y nagtigom kaning Ebanghelyo. Wala ni lain, mao ni nga dili gid siya mausab. Dili na gyud ni mausab, human na ni siya nakaprogram. Ang ato na lang buhaton ani, igo na lang tang mubasa. Mamati unya mutuo, mutuman. Mao na diha makabaton ta og paglaom o kasiguruhan. Hinumduman nato ang tao dili gyud makapahimuot sa Dios kung walay pagtuo. Ug mo nagigarantiya sa kasulatan nga ang tao himuong matarong pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ug mo na mamatarong ka. Mo na nga mga tao nga namatarong gawas na sa balaod. Mo na nga nganong mabasa diri nga naa pa ang balaod. Kay pag-ingon ni Apostol Pablo nga gibungkag man nato ang balaod pinaagi sa pagtuo, wala, gilig-on hinuon nato. Ngano man ang magtutuo gawas na sa balaod. Ug mao po na kung ikaw po dunay pagtuo magawas ka sa balaod, usa ta sa maglig-on gihapon sa balaod. Ang mga tawo nga wala mahimong espirituhanon, wala masakop
o wala mahiusa kang Kristo na gawas pa na siya, napasulod pa na siya sa balaod. Kay ang mga buhat mo man makita mo na diri nga giskutan. Nga kalibutanon mo naghiskutan ng mga kalibutanong binuhatan. Mga kiniiya sa kalibutan. Nga dili pa sila nahimong mga espirituhanon. Kay balaod naman ta sa espiritu karon dili naman tong sinulat nga sa papan. Mo na nga ug atong tanaw na gyapon ang balaod diri mabasa na to na pero dili na para sa mga matarong. Kay ang kasulatan nagasulti man nga angay masayran nga ang balaod wala himuas sa mga matarong kundi ngadto sa mga makasasala. Mao na nga ang katawhan sa Dios nagawas na sa balaod, patay na sa balaod ug wala ni gahom ang sala sa tao nga patay na. Patay na ta sa kalibutan ng mga buhat. Kana mo ni katuyuan sa pag laro og pagbuot sa Dios. Nga mo ni pag-ani sa iyang anak. Pagpadala niya ngani sa kalibutan. Mo na nga kung ikaw kitang tanan mubasa ani niya tuhuan na to ang tanang nasulat. Makita nimo ang kamatuoran. Masayran nimo kung makasabot ka pinagi sa imong pagtuo. Mo na nga nganong ang kasulatan nagasulti nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa nahisulat. Kaya ni kasayod nimo di ug dawaton nimo ni pinaagi sa pagtuo. Masayod ka nga mahimo pud ka nga usa sa mga Kristohanon. Mga tawo nga espirituhanon kay pinaagi sa pagtuo. Patikan man ta sa Dios paghatag sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Ug mao na mga tawhan na nahimo na siyang mga Kristohanon. O walay masayod usa na pud ka nga malaki pa ni nga giingon nga walay makalimot unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Kaya ang kahulugan nga ngano nga natago walay nakaila sa katawhan sa Dios. Ang Dios sa among sayod ug kinsay iyang katawhan. Kay nagausisa man siya sa kasing-kasing ug sa una-una sa tao. Mao nang siya ang nasayon. Ug mao nang makita niya nga dunay pagtuo mo na dunay patik iyang gipatikan sa Espiritu Santo timaan nga kita iya na. Mao na nga nganong gisulti nga walay makalimot unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Mao na nga walay bisan usa nga tagagawas nga nasayod anang mga bahina. Kana dili na buhat sa tao kundi ingon ana ang gahom o buhat sa Dios. Mao na nga ang kasulatan nagapasabot, nagapahibalo nga dili ginato matukib ang tanan nga gibuhat sa Dios. Ang mahimo lang natong tao pulos mga pangagpas. Taas kayo ang tao pangagpas. Sama aning kasulatan. Napasili ikadugang nga labaw pa ani. Kanang gitawag na gunahuna nga mga maalamon. Kung mo ni nakahinungdan nga nganong mapakyas ang pagtuo. Kung dili ka musalig sa kasulatan. Pakyas. Mo nang magpadayon lang og sulti bisan unsa ni abuton sa una-una. Mo na makita nimo pag abot sa panahon nga ikaw makatuon ka na sa hingpit. Makinabuhi nimo ang kabubuton sa Dios sumala sa gitudlo sa kasulatan. Mabatunan nimo ang pagkinabuhi nga lahi sa pagkinabuhi nimo sa kalibutanon ka pa. Kay lahi ang unahuna sa mga tawo nga espirituhanon ngadto sa mga tawo nga kalibutanon. Dili man ka makadinay sama kanako gikan ko sa kalibutanon nga pangisip. Dito gikan ko. Muna nga mahibalo kog unsay kinabuhi sa kalibutanon. Kay dito man ko nagmatngon og buot. Muna natanan ka ng kagubot ka ng iskutan diha. Muna kinaiya sa kalibutanon nga kinaiya. Muna nga ngano nga nagaingon ko nga basahan yung kasulatan kanang sa Galacia 5:19. Balik-balikan nagbasa unya ikaw tao nga mamati ana. Palandunga ang imong kaugalingon ug sa matag gilitok ana nga sistema sa kana nga bahin sa kasulatan. Susiyon nimo imong kaugalingon. Di ba usa ka ana? Sama ka nako kaniadto. Usa ko ana.
Pero tungod sa akong pagtuo nagawas gyud diha. Magawas ka. Magawas na ka sa balaod sa sala. Dili na ka mailalom sa balaod. Tungod kay espirituhano naman ang mga tao. Matarong na. Nahimo ng anak sa Dios. Ug dili na magpakasala ang nahimong anak sa Dios, kay ang Dios iya namang amahan. Kana mo na ang tinuod nga gisulti sa kasulatan. Dili na siya matuis. Dili na siya mausab. Ang diferensya lang naa sa tao kung mutuo ka og dili. Pero ang mga tao walay pagtuo, pagka madungog na kanang mga bahina sa kasulatan, sayon kay nila ang paglitok ug sukwahi aning nasulat. Ingon ana ang mabuhat sa tao. Muna nga ang kasulatan nagasulti nga giingon nga buot sila nga mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Muna mahitabo. Pero ang mga espirituhanon makasabot kayo. Ngano man. Ngano makasabot? Dili na sa paagi sa tawhanong pangunahuna, tawhanon nga pangisip. Ang Dios mo'y maghatag ana. Walay bisan kinsa nga tao makahatag. Kay sama nako nga ako igo lang ko nagbasa sa mensahe dinhi madungog ninyo pinaagi aning YouTube ug sa Facebook. Ang akong tingog mo na inyong mabati nga mensahe nga gikan sa kasulatan nga akong gibasa. Nga mao ni magtudlo nato, mauna ang kamatuoran nga makaayo sa tao kung atong dawaton. Makapabulahan nato kung atong dawaton. Mao na nga gikinahanglan ang tao magausisan nata sa kasulatan. Kay sa atong kalibutanon nga pangisip, sa atong kalibutanon nga pagpaningkamot nga makailata sa Dios, dili gid ta kaila sa Dios. Pinaagi sa tawhanong kinaadman. Kay mao ni pagbuot sa Dios. Nga walay makaila kaniya pinaagi sa tawhanong kinaadman. Mao na gipasabot sa kasulatan. Nga ang mga tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios dili makasabot sa mga gasa nga gikan sa Dios. Mao ni kaning mga mensahe mo ni gigasa man ang tibok kasulatan gigasa sa Dios. Gituga. Ang tibok kasulatan gisulat. Kaya nakalain lang nga translation ni gituga, gigasa para magtudlo nato. Mo na nga ang atong pagpamati sa kasulatan wala na gikinahanglan nga doon na pa'y pagpasabot. Sama na ako magabasa. Wala ko magsaysay kundi sama na akong gipanulti. Usa lang ni sa akong nasinati nga nagtestimony ko sa tanan nga gisulti sa kasulatan, tinuod ang tanan akong gisulti nga nagikan sa kasulatan. Wala ko na nagibasa. Kung masinati unya na nimo, masinati natong tanan ang kamaayo sa Dios. Pinaagi sa pagtinguha nato pagkabot ana kamatuoran. Kanang kaluwasan nga kita gyud ang magbuhat. Mao ni gipasabot sa kasulatan. Ngano nag-ingon bulahan ang mubasa o ang mamati basta mutuman sa sulat. Kaya ang atong dunggan na mati sa mensahe, ang matag usa nato kita ang gisultihan. Mabulahan ta kung mutuman ta sa atong nabasa o sa atong nabati. Muna nga wala na siya makinahanglan nga isaysay pa. Di niyo makita nga ako nagsaysay. Tungod kay ang kasulatan, istrikto kayo. Dili kita makadugang ani. Muna balikon ako paghiskot. Kining gitawag og relihiyon sa tibuok kalibutan nga akong nakita ang labihan kadaghan. Sa una, sa wala pa ko medyo bata-bata pa ko, matingala ko ngano, nasa ko una ngano pati man daghan ang gitawag og relihiyon. Unya inig atubang dili gid sila magkasabot. Kay sayop ang isa siya'y husto. Unya ang katupong giingag sayop, muingon po nga sayop ka ako'y husto, kami husto. Ingon ana, dagdagan si kog tan-aw. Mo atong kuan ang gitawag nila gibati mo biya ako tungod sa akong mabati nga ngilad kayo. Moingon ko sa akong kagalingon. Ingon sila nakaila na ay Dios nila pero ang ilang mga sintuhan
pagpanulti na purting mga gilara, mo nang mubiya ko nila. Diri na sa tagom ako ginanakita diri. Moto niingon ko sa Google yun. Ingon sila nakaila sila sa Dios. Pero ang ilang gipanulti purting gilara. Mo nang nakamatikod siguro ko ato tungod kay doon naman ko'y pagtuo sa Dios. Moto nagdagan ang panahon, mao gina ako makita, madungog nako sa radyo, bisan sa TV makita nako. Unya mo nang niabot ang panahon nga ako gyud ang makasusi sa kasulatan. Nakita nako unsay hinungdan nga ngano nga nagkatibuag na nagkalain-lain kanang gitawag nila og doktrina. Sa usa ka pundok lahi ang gitawag og doktrina sa isa. Unya mabati gina nato kanang tawo mosulti nga lain-lain ta og pagtuo. Lain-lain ta og pagsamot. Kanang pagsulti ana, wala kasabot sa gisulti. Asa magkahulugan og lain-lain pagtuo? Kung dili ka mutuo aning kasulatan, magkalain-lain ang pagtuo. Kay ang inyong gisunod, kanang gitawag og magtutudlo, bubasa ani, isay-say i-explain. Mo na sa isa ka bersikulo, bisan pag isa ka libo ka tawo nga kanang mga utukan kay nga sama aning giskutan aning mga batid silang tugi makiadmanon mga maalamon, dili gina sila magkausap, dili na sila magkasabot tungod kay ang unahon na sa tao magpalabonay nga mas maayo ko inana. Mao ni hinungdan nga ngano nga dili gini siya masaysay. Mao to dito nako kasabot. Nahitabo na tungod sa mga tawo nga walay pagtuo. O nahitabo na siya tungod sa propesya nga gihisgutan nga mahitabo gina siya. Nga sa katapusang mga adlaw mutungha ang mga mini mga magtutudlo og mini nga mga propeta. Dito nako nakasabot. Unya pagsubay, pagsusi sa mga pagtulunan. Dito nako nakasabot. Muna nga sa kadaghan sa akong maatubang sa ditsong istorya wala pa ko'y tao nga nakita nga mutuo aning kasulatan. Ang pagbasa nila sa kasulatan, kanang iyong lahi ang pagsabot, tinuod na ang ilang gilito nga lain-lain ang pagsabot, lain-lain ang pagtuo, tinuod na siya. Sa ilang kaugalingong pagtuo. Nga dili pinasikat sa pagtuo sa kasulatan. Kay kung nagatuo sa kasulatan ang matag tao, magpuyo man ang Espiritu Santo. Muna nga, kadtupong tao po nga nakadawat sa pagtuo, nakapatik po ang Espiritu Santo, inisulti niya makasabot po itong namati nga Espirituhanon po, nga nagasulti po siya sa tinuod. Tungod kay usaraman ka Espiritu ang nagaliho. Pero kini mga tao nga wala magbaton sa Espiritu Santo, muna ang naa sa ilang hunahuna, muna nasudlan sa limbong. Tungod sa kalibutanon ka nga kanang gitawag og kaalam nga iya sa kalibutan nga gitawag sa Dios ug binuang alang sa Dios. Mao na hinungdan dito nako nakasabot. Muna sa pagsugod nako aning makigsulti nako og tao. Daghan ang mga tao ko maatubang nagkalain-lain magbitbit og Biblia. Walay lain panginsulto. Ingnon ka nga wa ka makasabot. Kanang ikaw mutuo ka aning kasulatan. Musunod ka aning kasulatan, ingnon ka nga wa ka kasabot. Kinsa man na nagsulti, katungulay pagtuo, sila ang wala kasabot. Mao na ang mga buhat sa mga dautan nga tao. Makabuhat sila og sayop, ang ilang sayop, ilang itrapo ipasangil ngadto sa laing tao. Ang sayop nga sila mo inasayop siya ang gusto. Muna sa ditsong istorya nga akong nasinati, ang tao nga masalaypon mo ay purtigyong daghanag pangatarungan. Katarungan nga labi pang sayop nga itabon sa sayop. Nganong nahitabo man na, mo nag-ingon sa kasulatan nga, buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mao tayo hisgutan na ingnon na ikaw kay kaalam mo ka. Wa ka ka-eskwela, mo na ilang magamit. Mo na hinungdan nga, lahi ang mga kalibutanon o mga espirituhanon. Kaya ang gigamit sa mga kalibutanon ka nagitaw og knowledge,
kaalam sa kalibutan. Pero ang gigamit sa mga tao sa katawhan sa Dios gitawag og wisdom, kaalam nga iya sa Dios. Mo na dunay kalainan kay kanang knowledge na ara na sa kalibutan, para na sa kalibutan, mo nang dunay mga kaalam aning kalibutan nga gimbuhaton magamit sa pag-edukar, pagkat-on sa nakalain-lain nga abilidad sa trabaho. Pero kanang gibutang na sa Dios diri na sa kalibutan, dili na magamit sa tubangan sa Dios sa mga espirituhanon mga bahin. Mo nang angayan ang tao masayod. Mo nang hinumdumi nga ang knowledge nga gitawag na sa kalibutan nga kaalam mo nay binuang alang sa Dios. Kay walay makailan ya pinaagi sa tawhanon nga kinaadman. Mo na hinungdan nga nakasiguro ko nga wala pa ko'y tao nga nakita nga nagatuo aning kasulatan. Kay wala pa ko'y tao nga natubang nga mubasa ani nga dili gid mo interpret mo saysay. Unya pagkahuman balihon ka, ikaw mo isayop. Nganong mahitabo man na siya para matuman ang giingon ni Kristo. Bugal-bugalan kamo tungod sa inyong pagsunod kanako. Butang-butangan kamo sa tanang matang sa dautan. Munang ingnon kag bakakon, kadaghan mo ingon sa ako bakakon. Pero tungod sa pagtuo, makatutok lang ko sa mga tao nga magasulti ana. Unya ang nasulat diri sa kasulatan, mao na kanunay sa akong isip nga nagapahinumdom. Nga mao na ni ang giskutan sa kasulatan nga walay tinun-an nga labaw siya magtutudlo. Kung gilutos bugal-bugalan ko lang butang bugal-bugalan usab kamo nila. Muna magatutok ko sa mga naong sa mga tao nga akong gikaatubang. Makita nako og mo tin-aw sa akong hunahuna nga kining mga tawhan ang akong giatubang mao ni nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayop. Ingon ana ang ako nakita. Mao po na sama kanimo kung makat-on ka na sa hingpit, di gid ka kalikay sa mga bugal-bugal. Mao po na unya imong mahibal-an. Mao ni mo pahinumdom nimo ang kasulatan basta na moatubang na kabugal-bugalan na ka. Dito ka kahibalo nga ang kasulatan dili gid masayop. Mao man gani na nga nagasulti ko. Sama ka nato nga kita ang nagunit aning kasulatan. Nga nagpatuo nga naay kahibalo og nagpaila nga magtutudlo. Ang una natong susihan atong kaugalingon. O ang una natong tudloan ang atong kaugalingon. Mao nag-ingon ni Kristo nga mga tigpakaron ingnon nga mukuha sa puling sa iyang isikataw pero naitrusong nagbabag siyang mata. Mao to niingon si Kristo, kuhaon niya ng truso nga nagbabag sa imong mata aron magkuha mo ang puling sa imong isikataw. Mao na mahitabo. Pero ang katawhan sa Dios dili makahuna-huna og bugal-bugal. Unsaon pagkahuna-huna? Kaning mensahe nga espirituhanon nga mensahe. Bunga sa espiritu, buhat sa espiritu. Mao may mupuyo sa hunahuna ug sa kasing-kasing sa tao. Sa iyang katawhan. Mao na nga mahinumduman lang nga ang kasulatan nagasulti nga bugal-bugalan gyud ang tanan nga mosunod. Mao na nga dili makabugal-bugal. Makahibalo hinuon o makita niya ang mga tao nga nagbugal-bugal. Ingon ana. Mao magani now sa kadaghan sa akong maatubang. Ingnon ko nga pangutana kay tubagon daw ko nila. Pero nganong dili gyud ko mangutana. Tungod kay dugay na akong gipamati ang ilang mga abilidad. Nga dunay mangutana nga mga tao nga ang ipangutana naa sa sulod sa kasulatan. Pero ang ilang itubag bunga sa ilang hunahuna. Unya pagkahuman ikaw nangutana, ingnon ka nga wa ka kasabot sa imong ipangutana. Pagkahuman tudluan ka na inanaa pagpangutana. Mao na ilang abilidad. Mao na nga dili gud ko mangutana ana nila.
Motong akong gitubag nila nga dili na ko mangutanan ninyo kay nahibalo na kung unsay inyong tubag. Mo sa magibalik ko lang ng istorya kay tinuod yun na siya. Ang bugiro pagani ka pangutanan nahibalo ka na sa among tubag. Wala gid sila masayod sa kahulugan mo. Mao to niabot ang panahon akong gitubag sila nga ngano nga dili ko mangutanan ninyo tungod kay nahibalo na ko sa inyong tubag. Tungod kay kanang kanang mga labaw nyo, labaw man na ninyo kanang naa sa radyo madungog, kanang naa sa TV makita, inyo man ang mga labaw. Naminaw ko ana nila. Unya ako nakita ang inyong gisunod kahibalo parihara. Naminaw ko nangutana na igipangutana, ang gipangutana naa sa sulod sa kasulatan, pero ang gitubag wala sa kasulatan. Mo nang nganon dili gyud ko mangutana. Kay bisan gani sa una sa akong kauban katong giapil ko og pundok nga magbasa to siya pagkahuman magsaysay. Pagkaman muupoy siya pangutana. Ako iya kung ano nga papangutan-on ko. Lainan man ko nga maghunahuna nga mangutana nga nagbasa ko sa kasulatan. Ang akong nahunahuna mura lang mig magdrama-drama mo nang dili gyud ko mangutana. Unya siya kay tungod kay moingon magid siya nga siya husto kana sila sayop. Awa mi mangutana ako na ako'y pangutana. Siya mismo ang nagwali siya ra po'y mangutana siyang kaugalingon. Mao to dito nakita nako. Niya anton moingon nga kanang ila sayop gina kining ato husto gyud. Pero wala ko mag-igo ana kundi ako lang makita ang mga tao nga sobrang pagsalig sa kaugalingon hunahuna. Mao to niabot ang panahon nga nagkahiskot mi nagatubang. Mao gini balik-balikon nga kining atoa husto gining atoa kanang ila sayop. Wa gina sila makat-on. Muna siya balik-balik hantod natubag nako. Akong inan kita kung magunahuna ta malagmit yun ta nga masayop. Nga moingon ta nga kita husto basig masayop ta o malagmit ta masayop. Pero ang kasulatan nagasulti. Ang kasulatan dili gid masayop. Muna kung ubarog ta sa kasulatan kay nagsulti man nga barog malig-on pinaagi sa gikabili pagtun-an ug pamatasan nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali o sa sulat. Kung mubarog lang ta sa nasulat sigurado gid ta nga dili ta masayop. Kaya ang kasulatan nagasulti man nga ang kasulatan dili gid masayop. Moto sa pagtubag nako ana niya pagsulti. Ang iyang hunahuna tungod sa garbo murag na insultuhan siya. Pero wala ko maghunahuna nga pagtubag ana kundi nagtubag lang ko nga pinasikad sa kasulatan. Mao po na nga bisan kinsang mga tao akong naatubang. Wala ko ikasulti nga bisan unsa kung maghiskot nag-espirituhanon nga mga butang. Ang kinilang nasulat nga mahinumduman ako mao po ako masulti. Unya makita nako nga ang kasulatan mao gyud tinuod ug dili gina siya masayop. Mao na ang ako ang mahimo gawsa na wala nay lain. Ug mao na mga bugal-bugal nga wa ko'y kaalam. Tudluan ko kay wa jud kuno ko'y kaalam kay luoy kuno kay ko. Pero tungod sa gahom sa pagtuo ang katawhan sa Dios dili gyud matarong. Mao to mo barog yun, makabarog yun ka tungod sa gahom sa pagtuo. Mo na bugal-bugal. Mo na magtan-aw ka sa mga tao nagabuhat na sobra ang pagsalig sa kaugalingon. Yun ana ang atong makita. Matuman ang tanan nga nasulat sa kasulatan. Unya, ikaw ang makasabot ana kung nagkinabuhi na ka nga espirituhanon. Kung nagbato na ka sa espiritu sa Dios. Na nakay patik. Kung mo na siya nga nahimong Kristohanon ang tanan nga mudawat sa ebanghelyo. Mudawat sa maayong balita kung mo na mahimo tang Kristohanon. Nagsugod na pagtawag og Kristohanon dito sa Antioquia.
Wala nilain nga giskutan sa kasulatan. Kristohanon walay naguna ug walay nagsunod. Muna nga makita nimo nagkalain-lain ang ngalan sa kanang gitawag og relihiyon. Unya sama kanimo nga ikaw nakat-on, nagbarog ka sa kamatuoran. Makita nimo na imong usisahon. Mo nang ilang pagtulon-an sukwahi sa nasulat. Mao nay kamatuoran nga mahibal-an ang makasabot ana ang mga tawo lang nga mga espirituhanon. Kanang giingon sa kasulatan nga walay makalimod unsa kadako sa tinago sa atong relihiyon. Mo na pag makat-on ka na sa hingpit ani makabaton ka og kalinaw. Makadungog ka sa mga sulti sa mga butang nga mga parte sa mga espirituhanon. Dili ka na matingala na kay tungod daga na sa kalibutan ug dili gina siya mapakyas ang mga propesya. Mao na ang ato makita. Hinumdumi lang ang gisulti sa kasulatan no. Nga ang mini nga magtutudlo manapi, pahimuslan kamo sa mga mini magtutudlo. Karon makita na to, bulgar kayo ang mga kapasidad nga ilang napalit tungod sa pagpahimos anang mga mini nga mga magtutudlo. Bulgar kayo ug unsay ilang mga kapasidad na palit sa nagkalain-lain nga lugar sa kalibutan. Mao na siya ang kamatuoran. Mao na nga moingon ko sa tanan nga gitawag og relihiyon aning kalibutan wala ko'y nakita nga nagatudlo nga sibo sa kasulatan. Kay kung doon na pa'y nakita nako, tuwa na ni sagol nako. Kay usara man ka espiritu ang magdala. Pero wala ko'y nakita. Kung dito na ko nahibalan, natago ang Diyos sa nasayad og ikaw mismo. Mao na pag-abot sa panahon sa paghukom. Kitang tanan makaatubang sa Diyos. Unya inigbalik sa Ginoo, mao na siya ang unang mabanhaw kadtong nagtuo kang Kristo. Kay ang kamatayon kadaugan sa mga tao nga nagatuo sa Dios. Nagtuo kang Kristo. Mo nay kalainan. Mo na nga hinumduman lang nato ng atong hunahuna nga naghunahuna ta nga nasayod. Pero masukwahi ka sa kasulatan, pakyas ang atong pagtuo. Mo nang kinahanglan yung ka mausisa sa hingpit. Walay kapuslanan ang pagtuo kung musukwahi ta aning kasulatan. Kaya ang kasulatan mo ni gisulti ako ang dalan, ang kinabuhi ug ang kamatuoran. Walay makaadto sa amahan kun dili moagi kanako. Ang kasulatan mo ay nagasulti. Ug mo na sa laing bahin sa kasulatan ngayon, kini ang maghatag kanimo kaalam ug maghatod kanimo ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kini mo ni maghatag natog kaalam ug maghatod kanato sa kaluwasan. Ug mahibal-an ang mga tao ang makasabot ang mga tao nga mga espirituhanon. Kay ang isulti ang nasulat, mao na siya ang gitawag sa kasulatan maalamon nga mga tao. Kanang gisulti atong isa ka magtutudlo sa balaod nga nag-ingon, gituman ko na ang tanan laod. Pero usa lang kabahin, ibaligya ang tanan katigayonan, ang halin ihatag sa mga kabos ug sunod kanako. Makita nimo sa kasulatan usa na sa gihatag nga sanglitanan sa usa ka dato ug mo to niingon si Kristo pagkalisod sa usa ka dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa ang pagsulod sa kamilyo sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa gingharian sa Dios sa mga dato. Kay ug asa gani ang imong bahandi tuapod ang imong kasing-kasing. Usa na dili na nato makabuhat og himo-himo o nga sama anang gibuhat sa uban. Nga mo na himo-himo nga mga istorya nga bunga sa una-una. Simple lang kayo ang mga pagpamati aning nasulat. Mutuo lang ka, pag mutuo ka, imo din na nakita nga ikaw gitagaan ka ug angayan ka makasabot. Dili kay imo hatong sabton niya pagkaman magbuhat kag imong kaugalingon. Unya,
pareha nang matubang nako. Pila ka tawo ang moingon nako nga ang kasulatan ninyo basaha og sabta. Di nangutana ko iko wala ko kabasa. Mao nang niingon ko wala ko kabasaan ang imong giingon nga basaha og sabta. Wala ko kabasaan. Dunay mabasa diha pero lahi ang pagkasulti. Ang unang mabasa diha kanang niingon si Kristo. Pamati kamo og sabta kini. Mo na itong mabasa. Unya nagunahuna ko nga walay laing basahon. Kanang sa Gis 26 sa Lucas. Tanaw na ko unsa ning mao ba ang akong pagkalito. Mo'y akong ginahuna nga walay laing basahon. Kay dili man ginamabasa sa kasulatan nga basaha og sabta. Bisag kinsa niyo na di gid mo makabasa na sa kasulatan. Pero mahimo lang kay ning lisuon sa mga kalibutanon nga pangisip kanang gitawag nga tuison. Sayon kay pagliso. Muling atong basa. Gis. Muni atong mabasa. Sa Lucas 10:26. Ang sulod sa ilang hunahuna nga kining bersikulo ilang ingon nga ang kasulatan nagyon basaha og sabta. Mao nang gitubag nako. Sa kasulatan dili wala ko kabasa nga ang kasulatan nagasulti nga basaha og sabta. Basin og nalimot lang ko basaha. Pero dunay gisulti diha nga dili na mo pagkasulti basig mao ni imong basahon. Mo nahibalo ko nga wala laing basahon kining 10:26. Ug mao ni giingon sa kasulatan no. Unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Mao ni gisulti unya mao ni iling gibasa pagtan-aw nako. Iko basaha daw ug niingon mabasa og sabta. O gibasa unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Giunsa man nimo pagsabot. Iko balika kuno niingon ba og basag sabta. O man unsay giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Gibasa nako kung magbasa ko og lain nga magbasa ko og lain og usa ka bersikulo. Basahon na to. Unya pangutan-on ti giunsa nimo pagsabot. Kini mo ni akong gibasa kini sa Gis. Sa unang Korinto 10:14. Mo na ang kasulatan nagaingon no. Unsa may giingon sa kasulatan o giunsa man nimo kini pagsabot. Paminawa og unsay giingon sa kasulatan ug unsaon man nimo ni pagsabot. Mao ni atong mabasa sa 10:14 sa unang Korinto. Busa maigsuon ayaw kamo pagsimbag mga Dios. Bisulti ko ni kaninyo ingon nga mga taong mabuot kamo nay mahibalo sa pagtimbang-timbang sa akong gisulti. Mo ni giingon sa kasulatan unya giunsa man nimo pagsabot. Maglingalinga niya pagkahuman balik sulti wa ka kasabot ana. Wa ka kasabot sa imong gipangbasa. Ingon ana na siya ang mga taong bakakon. Mao na nga makita kung ikaw makat-on kag maayo, mahibalo ka sa mga taong mga bakakon. Kay kanang ingon nga basaha og sabta mao gini ilang gibalik-balik bisan asa ninyo na madungog sulti na nila. Pero dili na mabasa sa kasulatan. Mao na akong gipakita na mo na gibasahan ako sila og kana nga bersikulo. Unsay giingon sa kasulatan ug giunsa man nimo ni pagsabot. Ikaw magbasa ko og parte sa kasulatan ha unya unsaon man nimo pagsabot mo to akong gibasa.
Karon unsa may imong giun sa man nimo pagsabot kadto imong nabati sa may giingon sa kasulatan. Diha ra patiya mo na akong gipakita nga prueba nga dili ta pwede magbakak unsay gisulti sa kasulatan. Ayaw po ni ang gisulti sa Dios kay silutan kini og ipailagi niya ang imong pagkabakakon. Tanaw ang iyong pagkabakakon iban na ilhan kang nagbakaka. Ano nag-ingon man ka nga ang kasulatan basaha og sabta nga wala man gid man gyud magbasa sa kasulatan. Mao na si ang prueba para kanimo nga ikaw masayod yo ka sa hingpit nga kamatuoran. Matnguni gyud nga dili ka matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Kay mao ni magpasimang nimo. Muna nga kung nagabasa ka sa kasulatan, kung doon na kay wala maigong masabtan, sumala sa kasulatan, sunda lang. Kung diha kaniyo may nakulangan sa kaalam, papangayo asya sa Dios. Kay ang Dios hinatagon man og maluluyon sa tanan. Apan papangayo nga wala gyud pagduha-duha. Kay ang nagduha-duha sama sa balod nga bisan asa mo adto kun huypon sa hangin. Ang tawo nga sama ani dili makapaabot nga hatagan sa Dios iyang gipangayo. Kay maduha-duhaon man siya og walay tumong sa tanan niyang pagabuhaton. Mo na nga mangayo og naay pagduha-duha dili gyapon ka kadawat. Kung nakatungal nakulangan ka sa kaybalo o kaalam, dili ka dito sa tao. Kay kung adto ka sa tao, dalhon lang ka sa gawas, ipasaag ka na. Unang ang kasulatan nag-ingon, pakigdait sa tanang tao, pero pagtambag lang sa usa ka libo, sa usa ka tawo sa isa ka libo. Nga gisulti, sa usa ka libo ka tawo, pangitag usa ka tawo nga mo ray makatambag nimo. Kay kung mangita kang mga tao nga imong patambagon patulo na ni, ganoyon ka sa gawas, pinaagi anang mga interpretasyon nga ilang panghuna-huna. Kay basahan ka na pang-usbon man ang nasulat. Mao na nahitabo. Mo na nga nga ako anang gibalik na kay dili man tanan nakadungog ana nga akong hiskutan. Kay para usagin na nga makababukas sa mata sa tao. Sama ka nako kung wala ko makabasa aning kasulatan. Dili ko masayod ni ini maong kamatuoran. O kini dili gini makuha ni bisan kinsang tao. Mo nang nag-awhag ko nga basagin mo sa kasulatan. Kay kung mubasa ta sa kasulatan daghan kay ta og mahibal-an nga dili gid nato madungog ni bisan kinsa nga tao. Tinuod na akong gisulti. Kay bisan gani kaning akong gipangbasa dili nimo ni madungog ngadto sa mga tao kanang gitawag og mga magtutudlo. Ang ilang itudlo na magbalik-balik na kanunay. Ang ila kanunay basahon ikaduhang Korinto 9:7. Malakias 3:10. Mao na ilang balik-balikon. O kana mo hatag kay ang iyong hatag mo poy ang iyong sukdanan mo poy takson. Mo na siya ang mga gihimo. Mo na kung makatuon na ka sa hingpit, dili na ka matunto sa lipat-lipat sa tawhanong kaalam. Mo na nga importante kay doon naman tayo mga panahon sa tanang mga pamaagi sa pagkinabuhi. Doon ay panahon sa pagtrabaho, panahon sa pagpahuway, sa panahon sa paglingaw-lingaw. Mo na magahin po ta og panahon sa pagtuki sa kamatuoran alang sa atong kaugalingong kaluwasan. Ang tinuod kong mamati lang mo diri sa akong programa, mahibal-an ninyo na diha. Kaya nga akong gipangbasa maura ni ang kamatuoran nga maangkon sa tao ang saad pinaagi sa pagdawat aning maong mga mensahe. Ug mo nagiingon ako nga dili ninyo mabati sa uban. Lahi ang inyong mabati. Kay ang kasulatan maura ni kanunay mo'y atong gipaminaw samtang nagabasa ko. Mao kanunay akong gidala presinta. Wala ko magpaila og pundok, wala ko magpaila nga ako'y husto, wala ko magpaila nga kami tinuod.
ug mao po na ang mga apostolis. Wala sila magpresentar nga sila husto, wala sila magpresentar nga sila tinuod, wala sila magpresentar nga sila ang gitukod ni Kristo. Kundili ang ilang giwali kining mensahe sa maayong balita nga mo'y nagdala og kaluwasan sa tao. Mo na makita ninyo ang kalainan. Mo na pag-abot sa panahon nga mahiusa na punta sa usa ka espiritu, dito nimo makita ang gahom sa Dios. Di na po kakasulti og sukway sa nasulat. Kay espirituhanon ka naman. Mo na nga sama sa kong giingon ganina, ang kalibutanon magsulti sa mga kalibutanon nga sinultihan. Pero ang mga espirituhanon magsulti sa mga espirituhanong mga butang. Muna doon ay kalainan. Muna kung magbaton ka sa espiritu, makasabot yung ka sa mga tao nga iya sa kalibutan. Pero ang kalibutan dili makasabot sa mga tao nga espirituhanon. O mao na lang ilang mahimo, pulos na lang pagbiay-biay, pagbugal-bugal, pangyubit. Grabe. Diha nimo masinati kung unsa ka maayo ang Dios sa atong kinabuhi. Dili gyud ka madala. Kay sama sa akong giingon, pag abot ang panahon nga naanay mga biay nga imong masugatan sa mga tawo nga imong iatubang, ang imong gidawat nga mga mensahe og imong gituhuan, motoy magpahinumdom nimo nga ang gisulti sa kasulatan dili gid masayop. Og sama sa akong giingon nga kining mga tawhana mao ni nagpamatuod nga ang kasulatan dili gid masayop. Mao po na ang masuod sa imong una-una. Kay usa ra man ka espiritu ang nagdala. Mo nang itinguhaon nato na siya. Dili nato ni makuha, hinumdum man nato, dili ni nato makuha ni bisan kinsa nga tao. Dili nato ni makuha sa ato ang kaugalingong pangisip. Dili ra nato na makuha o makaplagan diri sa kasulatan. Kung kita matinud-anon ta nga mangita. Diri ra gina nato makaplagan ug wala nay laing libro nga magamit nga maghatod nato sa kaluwasan. Kay kung doon na pay lain mga libro nga gamiton, mautoy magdala nimo sa kalaglagan. Kay sa akong nakita, taparon nila ng ilang mga libro o kining kasulatan. Dili nila gituhuan ang kasulatan, ang ilang gituhuan katong libro nga ilang gihuptan. Kaya dito, mabasa ba dito ang ilang baruganan. Pero dire, balika ang kasulatan pangitaa. Kung muuyon ba dito diligan. Mao na nga, ang mga katawhan sa Dios, mga espirituhanon, mao ray makasabutan. Pero ang nagbuhatan na, magpadayon gina sila hangtod sa hangtod. Muna kinahanglan ang pagpugong sa kaugalingon. Nasayod ka na kung ano na. Kaya dili sa kalibutan, gisgutan sa kasulatan nga dunay duha ka kaliwatan. Dunay anak sa amahan ug dunay anak sa Dios. Muna atong timan-an og maayo. Kanang gitawag og anak sa ilang amahan, wala na sila kasabot sa ilang gipanulti. Pero ang mga anak sa Dios makasabot sa tanan butang. Tungod kay ang Dios maoy magagiya sa hunahuna aron makita niya ang kamatuoran nga ang kasulatan dili gyud masayop. Mao na siyang tinuod. Muna nga sa atong pagkinabuhi, nabutang Usman, Nick. Muna sa atong pagkinabuhi. P9. Muna sa atong pagkinahanglan aning kinabuhi. Basa. Muna nga ako nagauhag. Unya, sama kanimo nga ikaw nakabati karon ani. Isiri ngadto sa tanan ninyo nakaila. Parinti, higala, masilingan, para masayod po sila ani. Sa pagbuhat mo na, dako na kayo katabang pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan sa tanang tao. Mo na isir lang ato.
Maura na'y pinaka-importante nga mabuhat na tong tanan. Sama sa kong ingon, nako nakakay gikatabang kay mao man ang gikinahanglan nga mopahibalo unsay akong gisulti nga kamuray nakabati, kinahanglang ibalita pud ninyo ngadto sa uban aron masayod ang tanang tao. Ingon ana ang kamatuoran nga gipadayag sa kasulatan. Ug dili lang kukutob, ako manghinaot nga gikahimuot ninyo ang mga mensahe nga atong nabati karon. Ug ipatik unta ni sa Dios sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing gunahuna. Nga sama sa akong giingon, aron kini ang mag-amping kanato ug makapahinumdom kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Ug maghari unta ang Dios kanatong tanan aron mabatunan nato ang kalinaw nga dili ikahatag ani kalibutan, kundi ang Dios lang ang makahatag sa maong kalinaw. Ug magsangkap unta sa tanan natong gikinahanglan ug maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Sama sa gihapon sa dili pa ko manamili. Nabati nato ang mga mensahe nga mo'y makahatag kanato og kabulahanan. Nasayod ka na, ikaw na ang magbuhat. Kung buot ka nga mabulahan, buhata ang tanan. Ug dili lang kukutob hinihigala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kaniya og may gabi ka natong tanan. Ug hangtod na pud sunod gabi makita na sad ko ninyo gikan sa alas 7 ngadto sa alas 8 sa Facebook.